house to house. Pero karon wala na akong maligana, no? Wala na. Bayaran mo ma'am, 10,000. Apil lang sa charge. Ay, nagsira deliver na. Ayaw yung binawalikin na. Tingin sila na ako. Venus Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may to ma'am. Si Ma'am Teresita? Gi kami yung gurin ma'am, Davao. Ano mo ipa-deliver diri si mo nga si pito ka box nga Unilever nga sabon? Sa man nagkon ana? Wala mi kabalo ma'am kay diri magipahatod god. Gikan gi-pick up na namo ni siya yung gurin, Davao. Mura pa ako nagkon ana kasi. Unsa man ni? Ayun ni ma'am? Sa bari niya. Nga daghan mo ni sabon. Worth of 10,000. 10,000 nga sabon. Paano man yung Unilever nga product mo ni ma'am? Order na ako. Opo. Order ako na po. Max na ko balik ko kang tabal. Hindi na magalan. Ano ma'am, nagabaligya ka ni ma'am? Ma'am, nagabaligya ka ni? Taon na namaligya ako ng house to house. Pero karon wala na akong maligana, no? Kung taon sa maning pa-deliver man diri ma'am, sulod ko mama? Kaya pa-deliver man ko diri sa imuha god. Ha? Wala naman ako order doon anak ko. Kano sa magalas naninda dayan ni? Okay na. Mato pa ng sa kanang wala na pagdilo. Dugay-dugay na naninda. Pero naninda jud ka ni ma'am. Wala ka nag-order dito usab. Wala na. Nganong ipa-deliver man diri karon sa imuha lagi? Mga way nagbinawa sa mo, gigamit og pangalan. Basta yung imong amo dati. Oh, basta yung imong dati na amo nga. Bayaran ba na? Bayaran mo ma'am 10,000. Apil lang sa charge. Ay, nagsira deliver na. Ayaw yung binawalikin na. Tingin sila na ako. Si Teresita ko yung nakapunta ka ni ma'am. Teresita, nagkaroon may Teresita na eh. Ada kan Dre, bro, kasi play. Isa na kasi. Oh, sobra. Teka, Teresita bro. Ayaw yung ilang ba niya ha? Una lagi ma'am kay gihatod gyud niya mo ma'am, ano ba nang gikargahan kay daghan man. Pito ma'am. Ako man tao naman sa mura na. Okay. Nasa day ka na ninda ma. Dire ka nila sa kuan talo mo. Hindi ako sa lumo sa una. Nga nagipahatod man eh. Pero diya ka naggakuha sa una sa iyong guring yapon. Wala ka nagi basi nagkunta ka dito. Ay, Cellphone. ang gira. Mag-isa magikuhaan mo diya sa iyong guring. Basig siya nagpa-deliver sa ni si Muha. Nakabalong ba yan? Masipan na to? Oo, wala naman to sa mga suki sa mga Muslim. Wala na suki. Basig mao na ni po ni, lahi na po ni. Ang problema kisay nagkunta ka ni dito ma'am. Nadoy. Basig. Scam mo na. Wala gyud basig kamo po kami po na scam ni gigipahatod diri. Diri pa jud ang bayaran nun. Ato balik na ko. Si. Pampalo. Gani kay gitaplan mo ko nimong gasolina ani. Huwag ka makabalog, tagaan ko na. Mister. Ano, tanong sana to ma'am? Balik, balik. Saan? Sino pamalikas? Saan naman ka? Basig makuhan ba kay dagan ben Teresita dre ingon pa ka. Oh, dagan. Pero isa rin kasi play. Teresito. Laki man itudlo. Rosita. Mo gani pero isa rin kasi play ma. Wasi si Rosita nga. Dili man ni Teresita kasi play man ni ma'am. Kita na sana to mga sabon ma'am. Diri magin mi. Ako man taon ang ako makumaligas. Hindi lang. 10,000. Oh, dito na naman ninyo. Oh. Yung ma'am. Ma'am, di dyan mukha ko ni ma'am? Okay, kami makatapal, ano dito? Pero mo ni pangalan, ma'am. Ay, ilang birthday ni ma'am? Ay, happy birthday, ma'am. Nga nang ipadeliveran magkasabon. Ayaw na sa sabon iskuti. Ngayon, tagbugas ni. Umatag bugas ng mga ulo. Ano na naman, kay mahuli na lang ni ma'am. Shopee? Si Shopee, sa ba? Kasi na naka-cellphone, ma'am? Naka-cellphone? Sa number sa cellphone mo. Hindi mo, daan ba kay cellphone? Sa akong mga anak ka? Dili mong anak nagwa na ni? Gamit ang pangalan? Sa mga pagtawagan rin mo si... Nyo, tanaw sa nato, ma'am. Picturean lang ka na mo, be. Ang sa itang picture rin tuwan? Dili. Ay.
mga sabon, tanaw na to. Magtuwad na. Ikaw, kung magtuwad ka. Wala, ting. Kapag sa atong promo sa una. Award. Nag-award ko? Ako matiguwa? Pila pa edad mo sa una naninda, ma'am, og sabon? Lain 5-5. 5? Pero top seller dire. Ah. Mao siguro. Mao siguro nang ipato diri karon. Wala, oy. Top seller man ka. Kaso lang anong pabayra mag 10,000? Maoras. Mao na pangutana. Alam man kinagoy puhunan. Alam Mo gani. Ah. Mayon tag bugas ni kay para maluto sa imong birthday. So, Wa ko kabalo. tanaw sa nato, ma'am. Ug mao ba ning sabunang imong gigamit sa una? Pang deliver. Ha? Unilever, sir? Ay lang hila ka? Ay. Pila na may edad mo day? 70. Kano sa karon? Timinga sa mong pagani diri oy. Nya luto na diha. Mga unta. Oh, bago na tanaw sa nato imong sabon nga gi-order. Tanawa. Dira sa tunga. Dire. Oh. Atas na, gamay. Ana. Happy birthday, ma'am. Ya, sabon. Ya, ma'am. Naghangak-hangak man ka. Ay, gihubak. Nani kay hubak? Isok mga kagod. Happy birthday. Relax na nga. Kamu pila kante. So, di ka mo dawat, ihataw ta na mo sa laing Teresita. Ingon man gug ka nga daghan mo diri. Teresita na Rosita. Oh, pero Teresita. Pero isa rin ka simple. Yawo, yun mo ti. Bigating lahi ka tay. Yatag na mo ni Kain. Sa mama yung udto og happy 70th birthday. Okay ra ka magahangos man ka? Ismail. Pagpaila-ila dahil may mama ko dahil si MM and kani si Abby. We are from AMD Ghost Flower Shop. Naami diri karon para maniud to. Loto ng lechon. Wala ko man di pamot ako litson. Wala pa naabot na yung lechon. Ang tao naman ni gula do ginamos. So kabalo ka kinsa gahatag nimo ani? Kinsa man paminaw nimo? Ako mga anak. Anak nimo? Or nanguyab nimo dire? Allah, nabi yung gate. Allah. At may rin ni mo, ma'am. Kay hilig ra ba ka ingon ka ganina mo tuwad ka? Hala ka dra. So na siya mensahe pero usan ako basahon kanta Ang sa message kanamo mo? happy birthday. Nganta ka sa Oh, kanta mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Lingkod lang sa ma'am. Message ang nagpadala ma'am. Basahon ako ha. O juga idea kinsay kahatag? Ang anak na ko. Kinsa nga anak? Sila si Noynoy, si Jinjen, si Erickson, si John Junior na kabrang. Murag dili, ma'am. Message. Anak siya. Una sa lahat, salamat sa Panginoon na binigyan ako ng mama na mabait. Yung inuuna kami, bago siya or sila. Mama, happy birthday. Isa lang ang hiling ko sa Panginoon. Sana bigyan ka pa ng malakas na pangangatawan. Again, happy birthday, Mama. Love you always. More From merry birthday. Joshua Kasipli. Nara de diri, ma'am? Nara di ay.
Oh, diyan sa ka. So, sir, dali sir. Dire sir, additional birthday wish ka ng personal yun. Kuya, ano mo, Diyos boy? Salamat na binigyan ako ng mama na ganito, na ganyan. Sa lahat, salamat sa mga kaibigan ko rin. Sumuporta lagi sa kanya. Mahal ko yung mama ko. Sabi ma. Okay. So, ano mo, sir? Mga anak ni Uban, ma'am. Ahman. Happy birthday always. Love kay ka na mo sa nga tanan. Nararagid mi diri support sa mo. Sigo ba ko ni akong mama, love kay ni namo. Dili ni si pangasaba, ma'am. Dili ni si pangasaba. O, ako mag-wish ko. Masaba magyud na siya basta ka man. Masaba gyud na siya basta nasa mali. Hindi ko mag-wish to. Kaupat ka. Gusto lang ko sa imo ate. Hindi kami inom. Many more birthdays to come. I wish to you. Nap. Ikaw, ma'am. Ikaw, ma'am. Happy birthday, ma. Good health always. And basta love na love ka man. Dali. Okay. Ako man. Sinta na ka. Happy birthday ma. I love you. O, kani mga apo? Wala di ay? Wish na ko in behalf sa akong husband. So, ako ikasulti, happy birthday. Unaot nga, mayong panglawas permi o daghan pang taas nga kinabuhi pa di ito. Moro to, salamat. Okay. Ikaw, ma'am. Ang mana ba? Kani mga bata. So, mga bata, sabay-sabay mo greet happy birthday. Naman yun mo, Dre. Sabay-sabay mo. Ikatulo, in 1, 2, 3. Happy birthday! Okay. Disa ta, ma'am. Usa ka mula ka dito balik unsa may mensahe niyo sa imong mga anak labi na kay Sir Joshua nga nagpa-surprise ani. Ay untag mo undang na salamat yung undang na gyud sa inom. Wala ni inom itagay lang Ay naman po. Sa akong anak ko Badlungon pero sweet. Pero unsay mo maingon nga gi-surprise ka niya? Tagaan kanya qualify na ay 2,000. Ano sini? Oh. Ay kwarta. Unsa na imong mensahe? Salamat kayo. Kaya nakatagan ako patok-tok. Si tata yan. Wala? Walang. Yan, ay ni. Ha? Badlungon na. Badlungon. Sikreto ra to, sikreto ra. Oh, sige. Kaya nag-request man siya ng usayaw sa daw ka. Diri sa ta, ma'am. Usayaw sa daw ka. Pasayawon ko. Oh, sayaw. Sayaw. Irog mo mga bata, irog mo. Sayaw! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga uka